Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan petsa 17 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 19 ngadto sa 31. Si Jesus mingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab kakabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagat gikan sa mga lamisa sa dato. Nanuol usab kaniya ang mga irobo tilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong og nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy-in taon ako og ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha nga rikanamo. Ang dato mitubag, kun mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo kay aduna ako'y 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises o sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa ka naigo kon adunay mabanhaw og muadto kanila. Mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kun dili gani sila mutuo kang Moises o sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami.
Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.